Happy Mother's Day to all the mothers. Gyapon nagaguliyang gyapon mo. Happy Mother's Day. Hello. Mga inahan nga diha karon diri aton sila nga tagan sa masipang pakpak. Mga anak, pakpak kusog para sa inyong inahan. Kana. Adunay usa ka istorya sa usa ka pari diha sa iyahang pag-share sa iyahang ebanghelyo. Ningon siya sa iyahang wali. Wala na gyud tay madala sa langit. No? Kung kita mamatay, wala tay mabitbit. Sa to? Kung kita mamatay, wala na kita'y mabitbit. Ingon siya, mga tao sa langit, wa na'y kwarta. Unya ang usa ka bata nakadungog. Nihunghong siya sa iyang mama ug niingon siya, Ma, naa na daita sa langit, ma. Kinsa may naa na sa langit? Naway mga kwarta. Ha? Pareho tang tanan ani. No? Bitaw mga kaigsuonan, ang mga inahan mo ibida karon, no? Happy Mother's Day sa mga inahan, mga mama, nanay, mga mami, mga mamala, nasa uga, mga ina, mga lola, mabisan nun sa mga tawag ninyo, klase-klase, nagsagol-sagol, no, para sa inyo, ha, no, ato ni pasilunggan sila. O mga anak sad, no, kamo mga inahan, daghan masud kayo mga reklamo sa inyong mga anak, di ba? Lain-lain og reklamo. O niya, daghan kayong mga anak nga, sige sagpabuyag. Unsa may mga kasagaran natong mga madunggan sa mga mama nga din niyo na sa inyong tagsa-tagsa panimalay. Mga anak, maayo kay mo ani, magsige na rin, magsugoon kimi. Mga anak. Ha? Ora ba gyud na kay dagal mong umpisal? Dagan kay kibalod sa ko anak. Mga bata, Pader, umpisal ko Pader, kay nagtubag-tubag yun ko sa akong mama. Tinuod na. So daghan kayog linya ang atong inahan nga masuko sa balay. Una, moingon na ng inahan, basig inyuhan ning linya, ha? Moingon ng mama, unsa ko ninyo? Katabang? Kinsa may nag-isulti ana? Mga anak. Ha? Unsa kung madungog ninyo na sa inyong mama, no? Pataas kamot. Yan na, mga kumama na. Ha? Unsa ko ninyo? Katabang? Nailain. Kini. Mura sad mog mga anak og dato. Ha? Murag mga kwartahan. Sumpayan pa yun. Unsay pagtuon ninyo nako, nalibang ko kwarta. Kaya nga naman, inahan sa kanunay panabang, anak sa kanunay pangayo. Mga anak, paminaw. Sige mong pangayo sa iyong mama mo na sa puto ni taon. Luoy kaayo. Mga mama dire, karelate jud mo ani. Dapat tapulan kayong anak. Moingon na nga, maasa diri ang plansa, ma. Ingon dayon ng imong mama, kada ko ana imong mata, di ka kakita. Ha? Iso kayo, mama. Isapot na. Kawa man tabangi. Maupay manghugas plato, maupay manglampaso, maupay manglaba, ako tanan. Uni asa mga anak? Ha? Silpon. Bayo nagsilpon. Mao na nga, mao na moingon nga na. Mao na nagsakit ang mata kay sige magsilpon. Mga bata diri sige silpon. Ha? Putla ng internet. Ina mga mama, magpaputol na ta para way magsige games diha. Kini nindot sad ni. Moingon ang mga inahan. Sigig ilis murag na ay labandera.
Ang mama mo'y palapon, palihog laba. Sus, kaluoy sa mga mama din niyo, ay. Nga dili mo ka maong mudahig sa inyong mga inahan. Kini, sa mga anak kusog mo kaon. Ay, kusog mo kaon diri. Moingon ang mama, dong, ayaw sigig pamilig sudan dong, kay di tadato dong. Kaon diha anang buwad, ginamos, asin tuyo. Di ba? Na mga mama po dana. Nya, isa pa man. Kini, moingon pa. Unsa mangyad? Di paghihapon mo mang mata. Udto na. Sige, manghihapon kong silpon sa gabi, idugay matog. Silpon gyapon pa sa nginlan, no? Kining silpon yun, sa muka yun, ani. Kini katapusan. Minaw mga batanon. Mga anak, moingon na yung mama ninyo, uyab, mangingi pamanggani sa katre. Na, tulakan na yun ang mga bata ninyo. Ang mga mama, lisod magpakamama, no? Lisod? Ang inyong mga anak, grabe kabuluyagon. O niya, kung sugoon, dili mo to, kay sige, silpon nagyapon. Ini silpon gyud sa muka. Ha? Mao gihinungdan. Kung dili mo tuo ang anak, saputon ang mama. So mga anak, paminaw, please say I love you to them. Mga anak, makasulti pa mag-straight sa inyong mama, I love you. Sa inyong mga lola. Ingna yung tao na ninyo, uy. Lisod ka ay mo, sige ra mong pangayo. O pwede, ma, I love you, ma. Ay, tama. I love you ram na ipangayoon. Mao na, no? Kung dili gani ka katuman, sa puton ang inahan. Karong Domingo ha, gisaulog nato ang Domingo sa pagsaka sa langit sa atong Ginoong Dios Jesucristo. Unsa man ni alang nato? Nasabtan ba nato ni? Nga di ay sa pagsaka sa atong Ginoo, wala kita niya biyahe. In fact, misaad siya nga ipadala niya ang Espiritu, which next Sunday we will celebrate. Unsa man? Hello! Pentecost Sunday, ang pag-abot sa Espiritu Santo nga ipadala. Kaya ang Dios mubalik na siya sa atong langit ng amahan. Kano sa gani ni unsay nahitabo, or what's the difference between resurrection and ascension? Hello? Sabta na ninyo? Kano sa nahitabo ang ascension? Karong Domingo ascension ta. Kano sa man sa nahitabo? Pagkabanaw, resurrection, after 3 days, di ba, namatay si Kristo, nabanaw 3 days. Dayon, ning pakita siya sa mga tinunan. Ningon siya, aniya ako magpakita, magdalag kalinaw. Mutuo kamo kanako, tanawa akong mga samad sa kamot, sa tiil. Di ba? Pagkabanhaw, nakita sa mga apostoles nga matuod si Kristo. O yan, nanghadlok ang mga tinunan. Murag nakakitag multo. Ningon siya, tuuhin ninyo ang ako ang mga pulong. Kung kinahanglan, mutuo ta. So after that resurrection, 40 days after, mauna sad ang ascension. Nga mubalik na ang Dios ngadto sa sabakan samahan. Ug ningon siya, moadto ako aron pag-andam sa mga lawak nga andamon ko para kaninyo. Ug kun maandam na kini, unsay ang gingon? Kuhaon ko kamo, haron kamong tanan, kitang tanan, magtipon dito sa langit ng amahan. Gusto mo, ana? Gusto mo? Kisa may gusto mamatay? Usara ka buok?
Tinanay ra, duha. Kamo, gusto mo mahatipon sa langit ng amahan? Nindot kayo dito. Kanang mga hilig og disco dire, nasa dito. Itaw no? Kanindot kayo no? Mao na kun o galing dunay mamatay. Mahadlok na dayon sila Mamatay magyuta no? Ayaw ka hadlok ug ayaw ka balaka. Kay kitagi andaman naglawak dito sa atong Dios. Di pa ka ana ka espesyal day nato no. Hayahay in short, dawat limpyo ra gyud ta diri sa kalibutan. Giandaman ta dito. Diri maglisod pa gani ta og pangita og budget para house and lot. Mangutang pa ta. O kamo no, mangut diri sa deka. Inyo hanang kamo, inyo man ang mga properties no. Unya inyo jud na paggawas ninyo sa kalibutan inyo na. Oy, dili. Nangutang. Aw, dili tanan siguro. Aw, unsa ba? Utang lagi. Utang. House and lot. Gusto mo libre? Ha? Langit. Nindot kayo dito, wa na kayo naunahon. Why? Kwarta-kwarta. Mao nang labad kay ta diri kay na atong una-una puros kwarta. Tuo mo ana. Atong una-una kwarta, yes, importante ng kwarta. That is a tool mo para makakaon ta, makasurvive ta, makapadayon ta sa kinahanglanon. Pero kung mao na lang kayo na imong una-una kwarta, pag mata kwarta, itanaw imong naong mura o apika ninyo lisod kayo. Unya, humag kwarta no, samok ang kalibutan. Mao na karon samok ta. Kay puros na lang ta personal nga mga katuyuan nato. Tanang mga gusto maangkon ritso. Dili ra ba na mao ang katuyuan nato? Ang saad sa Dios, ang mensahe kanato kung siya musaka, kita sad musaka sama niya. So kitang tanan diay mga matay. Kung kitang tanan mga matay, ayaw paglangay. Buhata ang tanang maayo. Nganong dili man nimo buhaton ang mga maayo samtang buhi pa ta. Unya og diha na maghigda. Nanay maghigda diya sa atubangan sa atong balay. Pasaylo ako. Di na nakadungog. Karon palang daan. Pag-uli ni mo nining Santos nga misa, adtua na siya. Angay pasaylo. Angayog pasaylo sa imong mama. Nawala ni mo tinggi, pila na katuig. Pangayog pasaylo, ihatag ang gugma kay daghang kay mga inahan karon no kaluoy kaayo. Ang mga anak mga walay puangod, tinuod human pagusto na lang sa ilang ganahan, dili na mo tagad sa ilang ginikanan. Nayuban wala nay tagad, nayuban mga ginikanan wala gikaon. Asa imong mga anak nay tuwa na aminyo na wala may kay buhay dapit. Or kung dili bisag naa sa balay, di magtingog sa mama kay nahiubos. Dili manawag sa mama kay wa kauyon. Normal man siguro kung dunay conflict. Normal na siya, pero ayaw pa ugmai. Sulbara dayon labi na sa mga ginikanan. So mga kaigsuunan, ayaw usikyang panahon. Kay ningon ra ba sa atong ebanghelyo karon no? Kinahanglan diha sa ebanghelyo ningon si Kristo na kinahanglan adunay ningon siya kaniya nga ang tanan magatuman magsangyaw sa akong pulong ug magbuhat ug mutuo sa ako Nya mutuo ra ta simba ra ta pero walay buhat lisod. Kay gingon pa ni Santiago, ang pagtuo nga dili ubanan og buhat patay. Ayaw sige practice og katulog, sige nakag-practice og kamatay. Mao na mga kaigsunan, buhat gayon. Mga anak nga di adinhi, hina sa tao kay love you inyong inahan. Kasi mga I love you ra kay naay pangayoon. Ma, iPhone ma.
iPhone siya. No? Dili ta dato do. No? Mao na bitaw no mga kaigsuonan. Kamo nga dunay conflict sa inyong ginikanan. Usa ka Kristohanon nga lakam. No? Ginanglan buhaton nato, honor your mother and father, honor your parents. That is one in our 10 commandments. Kung sige la ta simba pero walay tahod sa ginikanan, labi na sa inahan, walay kwenta. So hinaot ta mga kaigsuonan nining Domingo sa pagsaka sa atong Dios nagdala kining paglaom kanato. Dili pa ulay ang tanan, buhaton nato ang tanang maayo, taman sa mabuhat pa nato. Ayaw ipaulay, do not delay kay usik ang panahon. Kay anadra ba kay taong manyana habit. Unya na lang, ugma na lang, aw sunod na lang yun, hangtod nakalimot. Mga igsoon, kining atong nadungog, ginaot atong ipasulod sa atong una-una, o ipatiglong, sulod sa atong kasing-kasing, ug makita sa atong mga buhat.